Mga tats, happy Sabado, in English pa, Saturday. Ni uli tagbalay kay gamay na taghabo agan niya. So ang nahitabo, wala tay dala isda. Mga tats! Ang atong himuon mga tats para makasud-an ta magdiskarte ta karong adlaw. So diskartehan ta nato unsay wala dito sa balay no. Sumadto tag tindahan kay mokuha ta dag kamatis, sibuyas dahon og mopalit pud ta ning saging nga pila lang kabuok mga tats para nalog tay ginatawag nga panghimagas. Kabalo naman mga tats kay basta wala gay habwa, way tarong isda, mag-budget magkuha lang tag isa ka dahon, isa ka kamatis og bali 5 nga saging. Pagkauman mo sibat na ta. Tinuod mga tats naa tay isda, ang problema akong gibaligya kay naa mo gud gibuhi nga mananap. Kundi mo gud to palitan og pagkaon ato mananap magsigig tiyabaw. Na ako'y tangkungan mga tats, ang problema kay di siya mukaon ani kay akong mananap branded kaayo kay mahal ako palit ana 500,000 mao nang ako na lang mukaon ani tangkong. Joke lang mga tats oy, at tinuod mga tats wa ni dilig-dilig atong tangkong atong tanom dia atong mga gulay kay sobra na to kabisi no tan-awa gud na wala ni atiman naguwang na sila tanan. Ako nang gikuhaan mga tats kay mao na ako ipares dito sa isda no kay na ako isda sa rep nga ni gahi dugay-dugay na to mga tats dagan na pinirito sa rep nga nagabot-abot na. Pagkahuman na to kuha ng mga tats mukuha tag bangko kay mukuha na pud tag kamunggay kay akong kamunggay mga tats perti ng taasan no murag lubi na kataas so ato nang lang katon ang isa diha og isa pa atong hagpaton. Aron masayod mo ang pusti sa akong kural puro kamunggay aron mangayo ang silingan dili magmahay di ba? Ingana mga tats atong panggaon natong silingan. Di ba kon magyapon ka panggaon sa mata. Bitaw mga tats oy mao ni ato pinirito mga tats nga ni gahi na sa rep no so ato ni siyang sabawan mao ni atong diskarte karon. Sayangan manggugko kung ako lay pakaon sa kong iro nya human atong ilabay di ba? Gabaan pud ta mga tats ang uban gani dia nagapalit may gani ta unay tag isda. Ultimo anak na ko mga tats basta nay pinirito no dili ko gusto nga kusion ang isa nga wala pa nuhurot ang isda kinahanglan mga tats pasunod yun na siya kay ngano man basig magamo nya pagkahuman dili na nato makaon di ba? Sayang. Mao yun ni tinuod mga tats bisag adlaw-adlaw ko gadalag isda bisag adlaw-adlaw ko gabutang sa rep ginakontrol ko na kong anak dili ko gusto nga muluto sila daghan nga dili mahurot kinanglan muluto sila kadang hurot-hurot jud para pagkaog mapresko gyapon atong isda or dili ta mabahawan dili porket matas nga naghantag isa sa Peaceport libre ta ato nang abusuhan dili ta ingana kay ngano man grasya na gabaan ta di ba sama nang bahaw mga tats dili na ingon nga ato ipadapli na or ipakaon si iro pwede gina to na sanlagon inito na to ang sabaw para makaon di ba ingana ang diskarte nako mga tats ingana ko katipid sa akong pamilya sa akong sarili tanan-tanan nga naa di sa balay kontrolado nako tanan may lagkwartahan ta mga tats kay anytime makapalit ta dayon di ba ultimo sabon gani mga tats ginahipos na ako kay dili ko gusto malata sama nang sabaw atong haonon dayon para di malata pagkauman butangag dayok ngana lang gud matats achop na pila ra guys na bawo matats atong pinirito matats nga wala na mahurot atong sabawan diskartean para mahalin kay wa man isda ganiya kita man tong balde di ba ako ging gilabay propulitong ko to matats kay binason di ato alalayan tog dayok matats basta sinabaw gani with dayok na siya oh di ba solve na diskarte ba bahaw isa pa ni di pa di mahalin pero ako ibutira ani sabor katapat ani matats. O di ba napuslan pa nato ang mga sobra-sobra mga tats na diskartean pa nato. Ingana lang gud dili magutan ng panahon nga na ata usahay magud atong kinabuhi wither lang. So magpasalamat ta sa Ginoo kung unsa pud ang naadya no. Unya mo lang sa to ilihog na tag share diha. Thanks.